everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Hudas! Animal! Kabuisit! Way sud nga kanon og sudan ng galtiro! Tabaghak ng baya! Ang may ini, ipanglabay ng tanan! Ay, tupugi mo, isit! Isit mo! O sige, palabay! Ha? Ayaw na ko nagipaglabay pa! Naunsa Ano din ka ba, uy! Way mga hinungdan din eh! Wa mo'y mga hinungdan! Gutom kay ko, nya way suding mga kaldero! Ayaw lagi pa, Toro! Ayaw lagi pa! Husto na pa! Ha? Pa! Ayaw kong bugni, Ayaw buisit! na lagi pa! Ay, Ginoo ko! Toro! Ayaw pagkapakog sa imong anak sa buhok mo! Chinchin! Ginoo ko! Chinchin! Diyos ko, wala maglihok si Chinchin! Nay, Chinchin! Nay! Nay! Nagyaunsa ba rin mo atong anak, Toro? Inom! Puspusan din ang kayo ng bangko! Bukiri ka niya! Chinchin, anak! Anak! Toro! Toro si Chinchin tabagunta ni bata! Toro! Naunsa man tao na storo pa sinoy. Nang gunding apdos. Buntahalang day chinchin. Hapdos gyud ning bani sa saging nga kinuskos nga akong gibutang sa imong samad sao. Aron mo tang-on ang dugo ini. Kadunay ko gyud nagiampo sa Ginoo si Toro gunding nga mausab na unta na siya. Na, kung nabana ko pa na storo ay kanang iyang batasan nga palahubog kaayo, buntag ng mauli, unya kung way pagkaong makita sa kaldero, murag dunay kwartang gientrega, unya manghagis, dugay ko ng gitoli. Hay, buutan rabasad kaayo kapasing, oy, buutan na kay ka, igo gyud ka sa tinuod ni Mungan, pasensya. Pero sobra rasad. Mao nang migara ng bana nimo. Kontok-on pa na nimong batog, mutig-ik man na ba? Gunding, si Chinchin, naunsa ka ba? Uy, halala, kalimot ko. Sorry day Chinchin ha. Joke ra to day, joke ra to ha. Ay, toto na ko day ha. Pero kamaayong hiloan ng amahan nimo ay. Unsa nang gunding? Ay, wa day oy wa. May gani kay wa ka apilag dapat sa tampalasan nimong bana pasing. Na, ansaon na lang. Mabdos ka na ba? Anya? Nay, dako na ng tiyan nimo. Pag-amping gyud. Na may mga hikayon nga sumbago na ni Papaturo si Mama Pasing ng gunding. Agoy. Unsa di ay? Chinchin, Pastilan Chinchin. tinuog. Di day tinuod ma, tinuod mangkod. Ay, kining anak kag yun, uy. Maona diha pasing, maona. Musamot nagara si Toro kay sige man lang kag paubos. Magpakulata man po tingali ka. Usahay ramang kung nag-ingon anak si Turo, kana ramang kong mahubog. Unya? Okay ra dahil nimo. Bisan gud og dili mahupog si Papa ma, manumbag manggod na nimo. Dati, aw mo na pasing. Gunding. Ayaw kong ingnang na makak ni Chen ha pasing. Ay, salamat eh kay sa imong pagtabang na mo, Gunding, ha? Tanawa lagi. Mulikay lagi dahil si story ya. Dili, uy, Gunding. Ipaday ng buot ni mo isulti pasing. Ikaw ragyoy luoy, kanang bata nga imong gimabdos. Kung padayon si Toro sa iyong pagkatampalasan diha ninyong chinchin. Ambot lang, inigawasan ng imong anak, no? Daghan tingali nagbunok inigawas ana. O di ba ka ha? Maboryong ang otok ana.
Unsa day nang maburyong ng gunding? Na, wa pa kay kalibutan unsa nang maburyong chinchin ay nalandag sa batay ha. Basta ang ako ninyo ni mama nimo pasing, likay na lang gyud mo kung mahubog na nastoro. Pwede mo muadto sa amo kung mutukar og musugmat ng kabuhi sa amahan nimo. Ahak ni Maldong, uy. Hain naman yung panuwayan eh. Wa pa man. Ay. Ay, kining aning mal ay. Toro! Oh, niyan ang panuway eh. Toro! Haka, oy! Ay! Ang sama ka? Ha? Kadugay ba ni mo? Oh, ay naman dami mo. Pipagdali kay. Ay, kaganiyara ito nagpaabot ang suki na ko. Nagsige nag-miss call. Na! Palsas, Toroy! Palsas! Unsa? Unsay palsas? Palsas, God! Gidakpan sa mga pulis ang akong supplier. Wa ko'y nadaoy. Dariya pagani ko madiskuhido. May gani kay nakapanindot na ko. Nakapanindot naman. Nakapindot na akong gibaiba si Amboy. Ano gisikop gidoy. Swerte kay wa birahe. Ahak biya ini eh. Nga, sa matang kakuwag supply ini. Pagkabuisit biya ini. Hey! Di ta sapi ini ron. Ay, Toro. Oh, saman. Mulaylo sa ta, oy. Kuya, magpatakag. Suka to si Amboy nga nadakpan, oy. Na! Matukhang tag mahitabo na! Lisod og maapil tas mga gibang luyong na! Ha? Chinchin, day, ablehering pultahan bi kay nagkalisod ko ni akong da. Day. Chinchin, nak. Ma, hinaya ng imong tingog mapasing. Naulit na bayas papaturo. Oh, naulit na dahil papa ni mo. Maayo noon. Ay, kadiyot. Oh, nganong namuha man ang mata ni mo? Naghila ka? Ha? Wa maoy. Hinaya lagi ng imong tingog kay natug si Papa. Kisapot na ba na pag-abot? Di ko na siya padisturbo. Sultis tinuod. Naunsa bang ka? Gisagpa bitaw kong Papa, ma. Unsa? Nga naman! Gidiritso kong sagpa niya diyang mo amin na unta ko niya. Ha? Naunsa ba tao nag-amahan ni mo? Uy, unsa man, sakit na. Dili man kaayo, ma. Okay ra ko. Sigurado ka? Lagi. Ay, Ay, tabangan ta ka ng dani mong labanan, mabe. sige oh. Dera oh. Nakalungag naman kag panihapon no. Humana, ma. Ay, maayo hinuon. Kay magrosaryo tang daan o na tama ni hapon. Buhan ato ning ipanglaing daan ang mga puti aron mahumula na tong daan tong gabi aron gamay na lang ang pagsabon. Unya mawaswasan na tong sayo ug mapuhon. Ipahatod na pa dayon ning Ma'am si Roy ang linabhan kon mauga dayon. Oh, ma. Ginoo ko. Diyos ko. Hangtod ka dos pa mausab si Turo nga akong bana. Maluoy ka intaw na mo, Ginoo. Ikaw ra gyud ang among gisalika ni Day Chinchin. Wa na kilain. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Paamin ako, mapasing. Kaluyan ka sa Ginoo, Chinchin. Sige na. Manihapon na ta. Kaya akong pukawon si Papa nimo. Basig gigutom na. Pidiritso ra man ka nagkatog sa pag-abot, anak. Ayaw lang na sa pukawa, maui. Masuko lagi. Madapatan na po unya ka. Di ra ba kuno siya padisturbo? Ay ako lang hinayon pagpukaw aron dili masuko. Gigutom na kyut na. Ting panihapon na bayaron. Pero ma,
Ay, ako ra lagi bahibaw ni Papa nimo. Di lagi to masuko. Sige na, sige na. Pagsukad na lang daan aron inig bangon niya. Magdugang tagpanihapon. Na, andam na ang lamisa. Ahak biya ini, oy! Kusog ka! Anong ipukaw ko ni mo boy halaga? Hala, nasuko si Papa. Iyan na sa gidapatan si Mama. Ma! Mapasing! Ipalagot ko ni mo kibagan ka! Ipalagot ko ni mo! Ha? Pa! Pahusto na pa! Buhay na buhok ni Mama pa! Uy, maluoy ka pa! Pahawa na! Ha? Pahawa na! Boy, ilan ang Ha? buhok agad. Pahawa na, Sinsin! Gusto na pa! Ipatyon ko ning inahan mo! Niyop! Mama, pasing! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.